Hello guys! For today's video, magluto taron og miswa with tinapa, with magic sarap, syempre pangpalami, og ahos kontra wakwak. Butangan pud natugman ni 5 kalusok inighuman. So, magsugod na tagluto. So, maglimpyo na taog kaha. Lutoon ka na ho. Si Des ahong lutoon. Ha? Si Des ahong lutoon. Anong di man? Hindi man sumiga kahoy natin. Oy! Sumiga na din siya guys sa wakas. So samtang maghuwat ta nga mainit ang kaha, andamon ang tinapa ug ahos. Subutang na nato ang ahos guys. Grabe ka aso. Ang hina sumiga ng kahoy natin guys. So, butang na nato ang sardinas. Takoban sa nato. Ilabay natin sa basurahan. Huwatan sa nato nga mubukaw guys. Then while maghuwata, to ang abrihan ang miswa. Dari aso. Pagkakapon din kami. Asuhan eh. So may gani ni okay na itong kahoy. Nakisabay na sa panahon. So nibukaw na guys. Muna ni iyahang naong. Okay. Paminhasan ni sa mga igsuon na. Di sila mukuha sa kuan kayo. Atura sila sa tinapa. Ilang kinhasan ang tinapa. So, dilawan sa nato ang shabaw.
Grabe ka aso. Kuwang pag-asin. Last one. Okay. Ito nagbutang si Miswa. Takluban sa nato. So, dali naman na malata ng Miswa. Grabe ka. Grabe mag-suffer. Char. Yeah, so I'm done, guys. So, mani iyahang now. Ta-da! So, this is it. So, Marathon guys, thank you for watching. And don't forget to subscribe, like, share, and comment. Bye-bye!